Maayong hapon sa atong tanan ming lanilya. Salamat kaayo sa inyong panahon kay na ay mga igsoon diri nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo gatong tagaan og libre nga pagsangyaw. Walay bayad ni igsoon. Og salamat kaayo sa inyong panahon. Amo lang gipangayo sa inyo ha kay ang time ninyo nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Mga born again evangelical Christian demi o among pag-ani diri libre dili may parehad sa mga uban nga mga mangulikta o kwarta wala na sa mga igsoon. Sa tinuod, mag-travel pa mi gikan sa Mindanao paingon diri sa inyo ha para mag-share sa pulong sa Ginoo. Matag palengke among gi-sharean og diri na may niabot na pud sa Minglanilla gikan sa Santander antud paingon na pud sa tanan nga mga lungsod sa Bugo balik na pud og tapos yana lahi na pod na lugar. Ang amo ding ministry kay naa sa YouTube o among YouTube channel kay Yahweh Ministry 102. Mag-share lang mi sa pulong sa Ginoo bisan nasang dapit og libre ra. Og wala ni bayad igsoon. Wala po may nakita diya sa YouTube channel, wala may pangwarta diya. Amo lang kay mo ni among ministry share lang mi sa pulong sa Ginoo aron daghan maluwas kay mo may gusto sa Ginoo maluwas ang mga tao og dili malaglag mo bitaw na ang Ginoo nagpadala sa iyang anak aron nga ang tanan maluwas og gusto na mo i-share ang pulong sa Ginoo karon og ang akong tema karon kay nganong kinahanglan man nato basahon ang Bible. Usa man ang Biblia nganong basahon man nato na nganong gikinahanglan man na siya nganong basa-basahon man na sa mga tao sa may naa gidana gyud nga papel ra man na gisulat sa tao o giimbento siguro imo na di ba kay papel ra man na gibuhat sa tao ang tao makasasala so naghuna-huna tag mga ingonana igsoon pero sa tinuod ang Biblia kaning pulong sa Ginoo dili ni siya gisulat sa tao ang nagsulat ani mismo ang Ginoo. Yung sa lugar na pagbutang diya sa Bible kung ay pagkuan lugar brad kung walay nagsulat ana di mismo ang Ginoo naghatag og mensahe sa mga propeta sa Ginoo. Kana sila mga alagad sa Ginoo nga gigamit niya aron ang iyang pulong masulat og example ana si Moises. Si Moises di ba kailaman mo ana nga gisugo na siya sa Ginoo diadto sa Mount Sinai aron sa pagdawat sa napulo ka sugo. Ug mo ang giingon sa Ginoo, ako ang Ginoo. Ako miingon. Mauni ang akong sugo ay pagpatay, pagpagawat ay so dili tao nagstoryada ang Ginoo. Karon kay ang Ginoo nato magsige gyapon na siya pamulong kay tungod sa Espiritu Santo nga na-inspired ang tao sa sulat sa pulong sa Ginoo walay mali ana gigamit niya ang mga apostoles, mga propeta mo nang naay Genesis. Ang nagsulat ng Genesis silang Moises. Ang silang mga karaan ng mga propeta Jeremiah, di ba? Isaiah, Obadiah, Nahum, Habakuk, silang propeta Micah, silang Jonas. Antod niya abot na sa panahon sa Ginoo na siya nagid mismo gianhi din sa kalibutan. O ang iyang mga apostoles, naasay mga apostoles mo nang iyahang mga apostoles, nagsulat, but pa sa mga mga apostoles, isulat nila ang pulong sa Ginoo sa mga nahitabo sa atong Ginoo nga si Jesucristo. Siya sa una, kabalo man kita nga naganto siya diri, nagpakatao diri sa kalibutan, Ginoo siya, aron lang ipakita niya sa ato ang gigugmata niya. Aron nga makita nato ang iyang gibuhat diri sa kalibutan nga iyang gibuhat ang tanan para maluwas kita nagpakamatay siya sa krus gilubong na banhaw sa katulog adlaw. So mo na ang Biblia igsoon. Number 1 nganong basahon natong Biblia na ako'y gisulat sa inyo kay maumani ang pulong sa Ginoo. Atong basahon igsoon sa ikaduhang Timoteo versikulo 3:16. Atong patubagon. Siyempre, ang pulong sa Ginoo igsoon kay para mo ingon mo nga, Brad,
imbento na rin mo kay ikaw ra may nagkuha na dili. Mao man ni ang Biblia. So ang Ginoo ihaman ning pulong. So atong gamiton ang pulong sa Ginoo. Patubagon nato ang Ginoo mismo sa iyang pulong. Nagingon na siya sa iyang pulong sa 2 Timoteo chapter 3 verse 16. Araw, nagingon siya nga, ang tibuok daw kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong, pagsaway sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Amen. So gisulat daw ang tibuok kasulatan uban sa lamdag, inspired. So na-inspired ang tao nagsulat ani. Mao na nga ang nag-inspired sa pagsulat sa tao mao ang Holy Spirit. So ang tao wala na siya nasayop. Sa dihang nikunsad ang Espiritu Santo, gisulat na ang Mateo, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 2 Chronicles, 1 Chronicles, hangtod niabot sa Genesis, hangtod niabot sa Revelation. So wala gisipyat ana nga pulong gid na siya sa Ginoo. So mao din na siya ang kinahanglan nato gamiton sa pagbadlong, sa pagsuway, kung unsay pagsaway sa mga tao nga angay suwayon. So, igsoon, diha nato sabtan ang pulong sa Ginoo kung magbasa ta sa iyahang pulong. So, ikaduha, nganong mao man nato mga pangutana karon, nganong basahon nato ang Biblia? Ikaduha, kay ang Biblia mao ang atong sukdanan. Siguro mo mga panday mo dito sa inyong balay, kabalo ko nga naghimo mo og kanang balay. Siguro na mga panday diri na minaw. Unsa may buhaton nato pagsukod sa balay? Anang pagsukod nato sa balay unsa gitas-on, di ba? Tip measure. Kung gusto ka mo putol og kanang kahoy, unsa ba imong sukdanan gamiton? Ruler or kaning tip measure, di ba? Kay kung imo ra na siyang banabanaon, wala kay ay kani ruler. Ay walay ruler be banabanaon ang dili ka na sa insakto kay wa man kay sukdanan. So ang sukdanan maisuon sa pagtuo mao ang Biblia. Diha nato masabtan ang pulong sa Ginoo pinaagi sa pagbasa sa Biblia kung naa ba ta sa insaktong nga dalan. Basin unyag wala nato bitaw maibali ang dalan nga insakto. Wala nato masukod ba tinuod kani akong pagtuo. Narabay nag-ingon sa ako Brad nga musimba ra ka Brad og maluwas ka. Bisan unsa nga Ginoo Brad, musimba ka pidi simento. Basta Ginoo na siya maluwas ka, mutuo ka na igsoon? Mutuo mo ka nga ang Ginoo Brad kay kahoy. Dili na inana igsoon, magtuo-tuo na ka. Imong sukdo ng imong pagtuo kung tinuod ba na siya o gamitan nimo og pulong sa Ginoo. Mo ni igsoon nganong basahon nato ang pulong sa Ginoo kay number 2 kay ang Biblia mao kini ang atong measurement. So nag-ingon sa Isaiah 53 verse 6, kitang tanan sama sa karnero nga nasa laag ug wala mo subay sa hustong dalan apan siya gidakdakan sa Ginoo sa tanan niyang kasalanan. So but pasabot ana, kitang tanan daw nasa laag, wala ta kaila sa Ginoo sa una. Wala ta kaila. Tagtuo ka mo sa unang panahon nga ang mga tao nakaila din diretso sa Ginoo. Katong mga tao sa una nagsigito sila tatanaw sa langit. Lah, gisiga lagi na mao na tayo ng Ginoo ba? Mao ni siya kay nagpatubo ka ng mga tanom. Lah, basin mao ni kay dako kay nga isda. Ay, basig mao ni kay naghatag og isda ang mga tao. Basin siguro kani ang Ginoo kay mungit-ngit man po basig kaning moon, kaning star. Mao na ang mga Ginoo sa mga tao sa una igsoon. Hangtod nga kung naa sila makita, ila ng simbahon. Karon mao na siya nga nasa laag ta igsoon. Nasa laag ta sa atong pagtuo sa una kay wa man ta kaila sa Ginoo pa sa una, pero na ay gwapo kaayo nga giingon sa Ginoo. Nara igsoon no, sa atong patubagon na pud ang pulong sa Ginoo para di ta masalaag kay basin na sa laag ta na. Wingon na to yung mga amigo nga, Brad, kung mamatay bitaw ka karon Brad, diretso ka sa langit. But kung mamatay bitaw ka nga wala kay Ginoo, okay ra na basta maluwas ka, walay langit, walay impierno. Ay soon. Patubagon nato ang pulong sa Ginoo sa Juan 14 bersikulo 6. Si Jesus miingon, tingna, si Jesus miingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa Amahan kun dili mo agi kanako. Tingna, kinsay nagingon? Si Hesukristo daw
nga walay makaadto sa amahan gawas pinaagi kaniya. So karon gipatubag na to ang pulong sa Ginoo kay mao man na atong sukdanan, may ka, Brad. Oh, mutuo baka ka sa imong igsoon, way nga Brad. Ang Ginoo kay plastic, ang Ginoo kay kanibad kahoy. Maluwas ka kung simbahon nimo na. Wala man nagibutang sa Bible. Ang giingon sa Biblia, si Jesus miingon, ako ang dalan. Dili ako ang nagingon. Si Jesus Christ nagingon, ako ang dalan. So, tan-aw na to ang atong pagtuobi kung musulutan ang simbahan na ang wala man ni sila mituo sa kang Jesus. Siguro nasa laag ko. Mo nagsuon mo. Sukton nimo imong pagtuo kung naa ka sa insaktong dalan. Basin unyag dili na insaktong dalan nga imong agian gisubay kay giingon mao lagi kay magtuo-tuo ra man nita mo. Giingon mo na sa akong lulo. Giingon mo na sa akong lula. Kinsa may nauna karon imong lula o ang Biblia? Okay, nituo man ka sa imong lula, mao na igsuon. Wala man nagbasa imong lula, nagtutuo ra man kaato. Nga ingon imong lula mao ni ang kaluwasan niya. Ang Biblia day mao ni ang sukdanan. So kinsa may tinuod? Ang Biblia. Mo na igsuon nga usahay i-check nato kung naa ba ta sa isaktong dalan. Kay walay lain nga dalan nga paingon sa langit si Jesus Christ ni maingon, diretso ka sa amahan. Igsuon nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga moagi gid ka sa anak nga si Jesus Christ. O ingon pagid siya patubagon nato ang pulong sa Ginoo igsoon. Exodus 20 verse 1 to 6, ha? Katong panahon igsuon nga si Jesus ang Ginoo wala pa makaila ang mga tao sa iya ha. Nagpaila-ila siya kay Abraham, nagpaila-ila siya kay Moises. Kay bisan unsa naman ang mga tao gipang simba. Bisan unsa na lang ang ilang gipang simba diri sa kalibutan na ay bato, na ay kahoy, na ay simento, na ay mga mananap, mga kuan. Wala na sila kasabot. So ingon ng Ginoo, magdesisyon ko. Dili na ko kaagwantaan eh. Munaog na ko sa kalibutan. Moto igsuon nga si Jesus Christ, siya ang tinuod nga Dios. Siya ang dalan na maturan o kinabuhi. Ug wala nay lain nga dalan daw. So katong panahon nilang Moises, daghan kay tao nalibog ato. So mo na nga nag-ingon siya sa Exodus chapter 20 verse 1 to 6. Ang Dios misulti. So dili tao nagsulti. Ako mao ang inyong ug mao kini ang iyang giingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulibon. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ikaapat, ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta ug diha sa tubig nga ilawom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba niini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, abubuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatuloy kaupat nga kaliwatan. Igsuon mo ni ang naitabo sa una. Wala man sila nagbasa pa sa pulong sa Ginoo. So giabot ang pulong sa Ginoo, giingnan siya, ako maong Ginoo si Yahweh. Ayaw mo pagsimbag mga Dios gawas ka nako. Mao ni siya igsuon nga wala pagyud na human ang pagsimba sa Dios niining katapusan nga mga adlaw gihapon. Naagyapoy magbuhat og larawan, Dios, simbahon, ludhan. Wala man nila gamiti og measurement ang ilang pagtuog. Ingon naman sila, ingon man sa akong lulugod. Ingon akong lulo nga pakamatyan niya. Pangutan na kay mong lo, nagbasa kag Biblia lo. Di na kinahanglan ng Biblia. So wala siya'y sukdanan sa pagtuo. So ang pagsukdan sa pagtuo, kinahanglan magbasa ka sa Biblia na Biblia kay sukdo nimo kung naka sa isaktong dalan. Dili lang kay magtuo-tuo ka na dito kay dako kay kasimbahan mao na ni siguro maigsuon basin day og dili na day ang maong dalan. Igsuon ikatulo aron magkinabuhi nga matarong. So kaning Bible igsuon mao ni siya ang di ba? Mr. DIY man na, di ba? Mr. DIY. Kana diha naa diha ang electric pan, naa diha ang mga unsa pa na diha kanang may so pagpalit nimo ana tudluan ka ana ingon ang sir inani paghimo sira na ay ruska diri itaod nimo na mo na step 1 nay gitawag og manual aron makabalo kag assemble. Igsuon ang Biblia mao ni ang para matarong atong pagkinabuhi mao ni atong manual sa kinabuhi. Dili kay magkinabuhi lang ta diri basta lang da dia okay ra dia magkuan dia
buhat og kanang kuan dia, pagpatay dia o pangawat dili na isun, wala ka gibuhat sa Ginoo ingon na siya'y manual ug mao ni ang Biblia. Manual sa kinabuhi. Naa diri ang pulong sa Ginoo nga mag-ingon siya nga anak, ayaw buhatan na, ayaw na buhata kay madaot ka na, ay pagpangawat, ay pagpaglimbong, ayaw pagubog-ubog, ayaw pagsimbag laing Dios gawas kanaw. So diri nato may balan kung unsaon nato pag kinabuhi. Naray so no sa 9 unsa may buhaton sa usa ka batan-o aron maputli iyang kinabuhi, pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. So kung tumanon nato ang sugo, diha ta magkinabuhi nga matarong. Igsoon, nasabtan ninyo nga mauli na ang Biblia. Naaday purpose di ay nganong naay Biblia kay mao nang manual sa atong kinabuhi. So di na ko magdugay igsoon kay marag kaulanon na. Dadto pa mi sa layo nga lugar. Mao ni ang pinakalasig so ako na lang isurkat igsoon na. Sa Juan 20 verse 30 to 31. Ang pulong sa Ginoo adunay gahom. Gahom ni siya sa pagluwas sa tao. Kung mutuo ka, igsoon mo nay dako kaayo nga question sa ato kung nituo ka karon nga mao ni ang pulong sa Ginoo, mao ni ang kaluwasan para kanimo karon. Naluwas ka pinaagi sa grasya sa Ginoo. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas ka mo. O pinaagi sa grasya sa Ginoo, kamo gigrasyahan karon sa Ginoo. So nag-ingon ang pulong sa Ginoo, apan gisulat ang Biblia aron kamo mutuo nga si Jesus Christ mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. O pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Kay walay lain nga ngalan makaluwas sa ato Di ba? Daghang kay pangalan sa Dios, daghang kay tagsampiton, pero mao na igsuon nga wala na daw lain nga pangalan nga makaluwas ka nato si Jesus Christ lamang. Di na taangay moagi sa daghang dalan. Daghan pa kag sampiton aron makaadto ka sa langit. Musangpit pa ka sa mama, musangpit pa ka sa igsuon, musangpit pa ka sa imong angkol, musangpit pa ka bisan unsa. Ayaw na, kuhaan na, diretso ka kay Jesus Christ nga nagluwas ka nimo. Dili na siya bata, wala na po siya sa krus. Nga naman, nabanhaw man siya namatay, gilubong nabanhaw, buhi siya nga Dios. Tinuod siya. Umutuo lang daw ka og mao ni ang nahitabo karon igsoon no. Tungod sa mga tao nga nagsimba og mga Dios-Dios, wala agad sila mutuo. Sige lang, okay lang na si ang Ginoo. Okay, kay di magid sila mutuo. Mo na akong buhaton. Munaog naging ko diri sa kalibutan be. Tan-awon gid nato ni sila kung mutuo pa ba ni sila. Kay kung kinsa man ang mutuo kanako, makabaton sa kinabuhing dayon. Isuon, wala gyapon nila tuho yang Ginoo. Kabulong sige giwi mo na sa Ginoo. Aun sige himo nila sa Ginoo. Ginoo na, pero ila pang gisipa, gikulata, gibulgal-bulgal-bugalan, gibiay-biay, gibinuangan nga dili ka Ginoo. Grabe ang ilahang pagbugal-bugal sa Ginoo. Nga naman, giluwaan nila, gilansang, gilatigo, ila pang gilansang sa krus pero wala sila kabalo Ginoo dayto. Og mao ni igsuon, namatay di siya sa atong mga sala. Giantos dito niya. Giguha siya sa krus pero sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Mao na nga ang Biblia igsuon natuman ang pulong sa Ginoo nga gisulat sa mga propeta kaniadto nga mabuhi ang Mesiyas. Og mao ni igsuon magluwas sa atoa kung mutuo lang daw ta sa Ginoo nga walay lain nga si Jesus Christ of Nazareth. Igsuon, mangutan-na ko nimo karon, nituo ka ba nga si Jesus Christ bawang anak sa Ginoo? Kay ingon siya, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. O ang tanan nga mutuo kaniya makabaton o kinabuhing dayon. Gusto ba ka makabaton o kinabuhing dayon? Hallelujah! Kung tinuod igsoon gusto ka, dawata ang Ginoo karon. Ayaw hulati, ayaw paghulat gyud. Igsoon, sultian ta ka tinuod ang Biblia. Ingon siya Hebreos sa makausa daw pagkatapos ni ana. Pagkatapos ang tao mamatay diri sa kalibutan, hukman na siya sa Dios. Diha na ang kakuyaw. Kay nga naman, mao nang kakuyaw gyud nga wala gyud nasabti sa tao pa. Karon maayo pa ang ilang kinabuhi kay buhi pa man. Pero pag abot nimo mga 80, 90 o ngayon ta lang abot na kag 100, patay na gid ka, di na gid ka magdugay ana. So diha na dayon ang hukom sa atoa. Muyan na ang Ginoo sa imuha karon. Muingon dani ka Ginoo. Ginoo karon pa di ko kabalo tinuod di ka.
Karon dako na ibalo Lord kinakita na ka. Sa una, abi na ko Lord katong nagsangyaw, binuang ra to. Wala ko'y panahon sa Biblia. Ang Ginoo sig panawag nimo buntag, udto, gabi, kadlawon. Sige simba na balik na sa ko anak before pamatay ka kay hukman ka. Wala gid kay time. Bisan usa na lang ka minuto, duha ka minuto, 5 ka minuto. Bisan lang usa ka minuto nga dawaton lang ta nimo ang Ginoo. Moingon ka, Lord, pasaylo ako. Mayon na Ginoo. Anak, human na ang imong grasya diri sa kalibutan. Kaniadto gisayangan nimo ang imong panahon. Bisyo, sugal, bisan unsa pambabae, giingon ko nga basahon nimo ang Biblia kay mao na ang pagkinabuhi nga matarong pero wala tay gihimo. So mo ni karon igsoon, dili nato mabasol lang Ginoo nganong didto ta malaglag sa impyerno. Wala buhatang impyerno sa tinuod giluwas ka sa Ginoo, gusto niya luwason ka. So karong adlaw mao na ni ang panahon sa imong kinabuhi nga luwason ka sa Ginoo. Dili pa hulahing tanan para kanimo igsoon. Dawata karon ang Ginoo, ani ami karon aron maghatag sa inyong libre nga kaluwasan sama sa gibuhat sa Ginoo sa amo ang kinabuhi. Dawata siya karon og na lang kung naglingkod man ka, na maligya man ka, nagtindog ka, naglantaw ka ani unsa man imong sitwasyon karon, usa lang ka minuto. Tagaig panahon karon ng Ginoo usa ka minuto. Sunda lang ni nga mga pag-angpo. Kung motuo lang ka, do na gyud kay kaluwasan karon ihatag sa Ginoo. Magampo ta, ingna lang sa imong kasing-kasing ayaw kaulaw. Ginoo, Jesus Christ, pasaylo ako kay wala ko makabalo Lord nga ang pulong din nimo kinahanglan day basahon og diha na ko masabtan unsa ka nga Dios, kinsa ka og akong sukdanan sa akong pagtuo. Karon ra ko Lord nituo. Pasaylo ako sa akong mga nasayang nga mga panahon. Ikaw lang Jesus Christ, Yeshua HaMashiach ang tinuod nga Dios ug wala nay lain pa nga Dios. Busa Ginoo dawaton ta ka sa akong kasing-kasing. Sulod Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala. Luwas ako Ginoo og tubaga ang akong mga pag-ampo Ginoo og ikaw lamang ang Dios nga akong Ginoo mangluluwas. Wala nay lain pa Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Amen. Maayong hapon natong tanan Minganilya. Balikon ko, wala mi gani diri aron mangayo sa inyong kwarta. O mangulikta sa inyo ha. Ang among gianhi diri nga mao nga maghatag og libre nga kaluwasan. Igsoon ayo pasagdi ang imuhang pagtuo. Nami YouTube channel, Yahweh Ministry 102, YHWH 102. Type lang niyo sa YouTube, padayon mo og pagtuo. Paminaw mo sa pulong sa Ginoo, hangtod nga utubo mo diha. Basag Biblia, palitog Biblia, o gayo pasagdi nga karong adlaw masakmit sa tanas ang pulong sa Ginoo nga gitisok sa imong kasing-kasing. Kami di ay kay mga end time evangelist, gikan pa mi sa Mindanao og nag-share mi sa pulong sa inyo hang tanan nga libre. Maayong adlaw, maayong hapon sa atong tanan og daghang salamat panalanginan unta mo sa Ginoo. Glory to God. Amen.